Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta? Ilala ng adlaw no, New Year na sad. Salamat kayo no mga ka-listeners, mga ka-followers sa pagsubaybay no sa akong gipang-upload no gikan sa Renin Drama. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Ilabi na katong drama nga bag-ong nahuman nga karibal kong lolo. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Ug karon ni ang unang anib ng Sugilanon na sinuwat ni Marites Alboris. Anino sa kagahapon. RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning Sugilano. 10 years ka kan karon. Pabot ang gihapon ko nimo. 10, 20, 30 years. Magpaabot paghihapon ko. Imi, maluoy ka. Nagpaabot mi sinday di mo. Balik na mo. Nakita na nako ang kalipay nga dugay na nakong gipakita. Ang contentment, ang satisfaction, ang tanang butang nga gusto na kong makuptan ani ana sa ako mga kamot. So, now, ayaw na ko ninyo paabot ha. Gibiyaan tanaka. Giabandonan. Gisalikoy. Gikalimtan. Pero ganun ni agagihapon din naghuwat. Nagpaabot. Nga akong balikon. Giswayan ako nga kalimtan ka. Gipaningkamutan. Pero ikaw o ang akong gagahapon. Sama sa usa ka anin nga dili mo biya karako. Mauni gipaabot paghapon ti ka. Ubalik ka na ba? I'm still waiting at the door. Anino sa kagahapon. Mutuo ka ba sa palutihon? If you love someone, set them free. If they come back, they're yours. If they don't, they never were. Anino sa kagahapon. Tagsulat Marites Parba Albores, Direktor John Caracapuhanes, Speaker Joel Bense, Recording Editor Randy Tayat, Soundman Aldwin Nakurda. Anino sa kagahapon. Still waiting with love and plans. Matud pa, ang matuod nga mahigugma, mantigong mapaabot. Apan sakit ang magpaabot kung dili kini moabot. Where you're left, I whisper low. Amin ako, Nay. Adto na ko, Nay. Oo, unsa. Oy, dilibahin mo, ha? Wa pa kay kaon. Tutubor kas klase, anak. Kinilang pa na akong bitbito, Nay, kay may giapas ko. Bye-bye. Hindi yung Oh. mataaw, hoy. Bye, Nay. Hoy! Halang yung bounce pa ni Otto na ibilin. Dave! Dave, agi mong bounce pa ni Otto, oy! Dave! Amy! Ah. Amy, watas ako! Hi! Hi. Ako na lang sa imong bag, Bi. Ambi, Ay, ayaw na lang, oy. ako na lang lagi kay bugat. Bahala ka. Imo naman dyan ang gikuha. E di sige. Unsa, uy? May isalti ka? Kadtugod, Kadto? Asa ato? katugong akong gingon nimo gahapon ba? Dagaman ka gisulti na ako gahapon. Asa man ato? Ay, katugong akong gingon nimo katong Amy sa doy. Unsa gani? Bahala ka diya, uy. Amy, basa. Ay, sa bagunagod. Im, Malit na ta. doon taglakaw. Malit ta gani ta. Dugay kay kamulakaw diha. Dugay pa ka makasulti sa gusto nimong isulti. Kinisyo? Kato ba? Kato bang mingon ko nimo ba? Na nakagusto ko nimo. Unya, Unsa imong tubag ato ba? nakagusto sa kunimo. Oh. Oh. Nga namihon ang makaglakaw.
Tinood? Ang unsa? Nga nakagusto sab ko nimo? Oh, Usad. tinood. O gani? Yes! Ah! Ay! Aloy! Manggakos mo ka. Ngano ka, uy? Salamat. Ha? Sa unsa? Nga, gisugutin ko nimo. Nga kita na. Ha? Tempasa ha. Kadit lang ha. Buhis ako ba? Ay, sa panggakos, uy. Ha? Nga naman. Kadit sa gani. Klaroan ta ni ha. Wa patakasog ta, Dave. Ha? Oh, pero mingon man ka nga nakagusto sab ka nako, di ba? O gani. Nakagusto sa ko nimo. Pero gusto ra. Wa patakasog ta. Ha? Pero ay, abi na ako nakagusto sab ka nako. Ay, lagi. Pero wa pa lagi takasugta. Bago pa gani ka nanguyab na ako, nya, sugton day ta kadayon. Nagdali ka? Ha? Oh, wa uy. Aw, lagi. Kaya kung di ka makahuwat, ato na lang panguyab sa lain. Ayaw lang na ako. Ha? Isa nagingon nga dali ko makahuwat. Huwat uy. Ikaw pa, di na kuwaton. Huwat kaayo. Sobra pa suwat. 10 years gikan karon. Pabot ang gihapon ko nimo? 10, 20, 30 years. Magpaabot paghapon ko. Pero, ayaw lang pagpaabot ang ingon anak kadugay. Tiguang na taana ng higayon na. Di na ta mag-anak. Unsa? Ag-agi. Pag ganito magkauyab, anak na dahil yung nauna ni mo diha. Agay. Ikaw ha? Unsa man di ay. Bala ka diha, oy! Imi, huy. Ay ko biyahe. Imi. Okay, class. Dismiss. Gutom man na, oy. Wa ko makapamahaw ka ganina. O nga nung masap ko nung kamamahaw. Diet. Kay bawa na ka. Oh, sus. Sexy na nimo mag-diet pa ka. Kung gani ko mag-ingon diri nga. Oh, wait ay. Ang imong Prince Charming ay. Nasa gawa sa pultan sa tong room. Ha? Kinsa pa? Ah, may lain pa. Si Dave Good. Kuralan, baya ka ana. Hado kayong maadto kas lain. Amiw. Tana, oy. Maggawas na ta. Una na lang, oy. Kay nay nagpaabot nimo. Ipuson sa nina kong akong table. Okay, sige. Bye-bye. Hi. Hi. Ganina pa ka? Di pa dugay. Mm. Door to betag room. Pagpamuhi na mo, milaos ko diretso din sa inyong room. Tana, duhan ta kaon. Tana. Asa ta dapit po pisto? Ato ta dito sa Luyo Dapit. Katubi itong ubos sa punuan sa akasya. Nindot dito kay hangin, way alimuot. Okay, sige. Tana. Oh, Ah. Jen, isa man, may tuyo ka? Oo. Di pa malihog ko ni nanay ni mo ini ay. Ha? Uy, isa man eh. Ang imong bahon sa paniud to, nabilin man kuno. Kunya, wa ka niya maapsi ka ganina. Mao to nga, di pa malihog na lang ko niya. Miyad to kasamo? Oo. Gihapit ka. Abi man ako og wa pa ka makagikan. Makigdungan unta ko nimo. Oh, Classmate man mo. Wala kini mo ihatag iyang baon ka ganina. Nalimot man ko. Di na ko nahinumdum sa pagkuha sad nako sa kumbawnanan. salamat na Jen ha. Managagaon? Wa pa. Oh, ali. Dungan na lang namon Amy. Ha? Asa mo mga oin? Okay ra? Uy, okay raw eh, ikaw pa. Ali, adto ta mga on sa luyo. Ubos ba sa punuan sa akasya? Magdali ta kay maunhan ta. Di ko maiko ninyo. Sus, ikugod. Ikaw ba? Naon sa mangga eh. Wala magag-others eh. Ikaw ba? Pa yan si Chay. Gamaya gini mo Jen eh. Wala na kong nagagbay og bata. Kalain sa di mo, oy, nawayon lagi kay ka. No. Ipututan na kid ka nako. Wow, eh. Putot god. Dili oy, pandak. Agay. Sakit to ha. Naniko ka ha. Karon ka. May makabawsad ka. Bahala ka diya. Asa ka oy. Yay, ikyas ka ha. Mugugod ka? Ah. Gugda. Biyain lang ko. Okay naman ko. At doon lang kumudungan o kaon nila ni Saisi. Sa? Uy, kitinog sabot. Ay, di. Okay naman ko.
Kung mas ganahan ka makigdungan mo kaon si Jenny. Sige, Dili, pagdungan na. dili. Kaya tayo magdungan. Kaya tayo nagsabot. Alina. Oh. Sige Ay, na. pangupot ba? Kupot lang kugod. Aw, dili kaganan mo kupot nako kay hait ang ako kamot mo siguro no. No, mao ba? Ha? Ingon day ko. Hindi man ka ha. Mayong Sabi ko pagbuminaw makupot sa nimo. Lex Pinon. Hi, Dave. Hi. Dave, tuloy ko niya sa math, ha? Oh, sure. Sige, Tisi. Sikata ni mo na. Ha? Ano man? Dagan magugkaig managad ni mo maglakaw ka. Oo, okay. Daghan man kog mga amiga ug amigo. Daghan sa panakrush ni mo. Pero ikaw ra nga akong crush ug nagustuhan. Hmm. Ate. Dali na, uy. Gutom na. Nindot pa na din tambayan, no? Ingon bitaw ko. Hangin din mas mulami ang iyong kaon. Mao cute. Oh, Imi. Piniritong isda oh. Ako lang nagikuha og bukog. Salamat. Imo ni usa ka slice sa humba, Dave, oh. Ay, ayaw eh. Wala ka. Ay, dili, uy. Para imo gid na. Ituyo na ako nga magdakog daghan para nimo. Ingon mo sad si mama nga, dadan ka. Pinangga gid ko anang nang Joanna da. Thank you ha. Ato nga ta Imi. Ayaw na, Dave. Okay na ko ining isda ang imong gihatag. May pansit man sab ko. Ginan pa ka? Di pa man oh. Ako, ganahan sa kong isda. Oh, kuha lang oh. Salamat. Ay, bukugon man na ning isda ni mo, uy. Bukogon maginang tamban. Kada sa kay kuha na kog bukog ang ako ihatag nimo. Kuhaan sa ni mo bukog? Oo, unsa man di ay. Di pa lang taga pinangga eh. Oh, Imi, asa mo ka? Anong gihipos man nimo imong bawnanan? Managagaon? Hamba na. Ato na ko. Kadatan dyan ha. Imi, asa mo ka? Imi, asa mo ka? Mubiya ko. Di pa bagod klaro? Pero, nga naman. Kaya nabusog ko di oras sa inyong kasweet. Ha? Sweet? Kinsa man? Ay, ambot ni mo, Dave. Bala na ka diha, oy. Balikan natin yung mga Jenny dito. Kay kuhaan para ba to ni magbukog ang iyang isda. Kay mabukog unya to. Ay, naku, sunda ha. Awagin dyan ka. Oh. Di una lagi siya, Bia. Nasukot siya? Ha? Kuha man. Akin ako nasukot siya. Kalit naman ko siya ni undang ukaon, unya, ni Bia. Kuan, may tiwason na siya sa ilang classroom. Abi na ako nalain siya nga, niuban ko ninyo din, he. Wow, eh. Nganong malain man? Sige na. Tiwas na tagkaon. Aron makabalik na sabta sa atong room. Taas-taas pa man tag-oras. Napatay 40 minutes nga makapahoy din, he. Ano lang sagutan din ni Quid, mapahangin. Unya, mag-review sa ato ang math para unya. Uy, nadyo ko'y wa na sabti ay. Ha? Sige. Pero ato lang dalion ha kay adoon man ako sa imi sa dilipat na manod sa atong room. Di ay. Sige. Imi. Uy, girl, si Dave, napangon din hinato. Sagti na siya, oy. Imi, may mo magsulti ta? Alauna na. Magsugod na ang klase. Musod na to rin ang among subject teacher. Gawas na. Huwatong tigaw niya ha. Ayaw na. Dungan ta pa uli. Sweeper pa ko. Maghuwat ko. Bala ka. Magawas na ko. Huwat ko na imo niya ha. Bala ka diha. Away mo? Okay pag kaya mo ganina? Lagot ko. Uy, kamo na di ay? Adili, oy. Di pa kamo niya nag-away-away na mo? Wa man kami mag-away ko, pero naglagot ko niya. Kay nga no, laki. Sulti ko ba nga, uy? Bala siya, oy. Basta kaya naglagot ko niya. Dave, ulit na ka? Dungan ta. Dili pa. Maghuwat pa ko ni Amy. Sweeper man siya karon. Hawato na lang tamo aron dungan ta pa uli. Basig madukay pa si Amy.
Madugay sab niya ka. Una na lang. Ako na layhuat ni Amy. Maghimo na lang sa ko sa atong assignment daan samtang magpaabot ko ni Amy. Aron ba nga, wala sa ko himol niyang gabi sa bahay. Sige. Una na lang ko. Maglakaw na lang ko Sa'yo pa bitaw. Aron masave na ko ning parapliti na ako. Padungag ng ughug sa akong alkansiya para sa Pasko. Happy talagang Pasko. Sunod buwan na. Pag-exchange gift o aron may regalo sa ko para ni Dave. Masa kayo mahal yung regalo niya sa... Ganang ganahan siya. Ay, mananaw na lang ko sa mall kung nakalaag ko. Hala, si Emmy man na. Nalagi siya sa tindahan sa eskwelahan. Ingon kay sweeper pa siya. Mao nga nagbuhat niya si Dave. Kung mao, may una siya. Ug iyarang kibiyaan si Dave. Naman ako sa akong assignments. Ipuso na ako akong notebook. Og adto na ako si Amy. Bi, manulay sa tagamay, Bi, arong gwapo po tagamay nga makita ni Amy. Akin pinarisal. Ato na ako sa iyang room si Amy. Mintaw man na sila, O pag niyon ako siya nga malakaw lami. Aron mas taas pang oras nga magkauban mi. Moral ba ito nasuko na ako ganina da? Pasig na uli na turon. Huwag man lagi siya sa ilang room. Excuse me, Jules. Si Amy? Ninaro ito ni Pauli, bay. Ha? Ingon siya, sweeper siya karon. Di, bay. Pero daon kami sweeper, bago ito kami yung nakudugay na uli. Uyay. Dili di ay. Sige, salamat ha. Nasuko di gihapon siya nako. Dave! Jenny? Niya pa malagi ka? Kwan, gihuwata ka? Tana? Si Emmy? Miuna na ko, no? Sige, tana na. Bad ka, girl, ay. Imong kaignan nga sweeper ka. Nag-WhatsApp town si Dave ni mo. Naparon dito ba? Kay pag-ili na ko ganiha, di ang gisugo ko ni mo, dito pa ba siya sa ilang room? Murag may gisuwat pa. Sigurado git ko nga nagpaabot to ni mo ba? Maong nagdugay-dugay sabto. Bala siya, Ano bitaw? Luoy sa gwapo, Unsa? Nakarasap ka ni Dave? Ganohon. Kisa may di ganahan niya, nga gawas nga gwapo. Bright pa yun, og swerte kay ka nga diha siya makagusto ni mong bayhana ka. Nya, palugit-lugit pa yun ka diha. Sige ka. Maunhan gani kas uban na, ikaw lang. Patay ka kay si Dave nako. Mamang gani nga may huwat jud siya bisan ako nang gibinuangan nga sweeper ko karon. Sure ka. Gani. Basin bayag nagtuo lang ka, pero di ay nasayop ka. Kay Noy. Ha? Unsa ba Simod ba itudlo Tanawa gani. Loyo ni mo dapit ba? Ningi asa. Ngano ba? Si Jenning imong kisulusan ganiha, di ba? Mo nga may walk out ka ganiha nga naniod to mo. O karon tanawa. Sila na say nag-uban ron. Hala ka, sweet. May kupot si Jenny sa iyong bukto. Sweet pa kayog pahiyom ang babae. O ang lalaki mo'y nagtasi ang bag. Ako anak, kulpaan ako anak, Wapa sa baya si Jenny. Unya, best friend pa yun ang duha. Og mas duol silang bay kay Nemo. So, advantage yun siya, day. Di ko masagot. Ano man? Kamo na ba? Dili pa. So, wak pa kay katungod nga masuko. Pero, pwede ra nga, dili ka magpapildi, day.
Mga dako, no? Pakita, no? Kay na sila sa tungod, o. O wa siya makabantay nga na ata dilis tindahan nagtambay kay busy sila tabi. Ay! Amy? I'm sorry, natumba ko. Okay ra ka? Ingon ka ganina nga, sweeper ka karon. Di man lagi. Oo, miuna ko kay kay labad ang akong o nihapit ko og tambal diya sa tindahan. Giubanan ko sa akong classmate. Mo ba? Labad na imong ko? O dali, manakay na natag jeep. Aron nga makauli din ka sa inyo. Ay, doon naman ta sa ato, Dave. Gilabdan sa o si Amy. Manakay na lang mi. Ihatod ako sa ila. Maglakaw Mayong na ko. pagbuminaw sa Diyan ka Lex mo? Pinoy. Sakay na lang, uban na mo. Ay, ayaw na lang. Doon naman lang sad. Ano good akong pliti. Sige. Ambing Jen. Sige. Maski pilit niyang ubanan si Emmy, mamibiya niya ka kanina. Samtang ako, gibalik siya, aron may makaupan siya. Unya karon, iyara kong gipasagdan. Kanus aday ko ni mo makita, Dave. Hinoon, best friend naman kit ko ni mo. Kutob na kitingali diha. Kutob na kit ko diha, Dave. Ano sa mo din ako ron? Gipalit na ba din ako ang akong kwarta ganina o biskuit na mo ni Jenny? Samtang naglakaw. Sige nalimutan na ako eh. Igura nga usa ka tawag akong pliti karon. Ang kapit na tingali ko. May sakit na nga nagpaingon din eh. Manakay na ta. Ha? Sige, ako parahon. Para, una nagsakay. Salamat. Dali na. Sakay na. Diri lang ko, kapit lang ko. Napamay bakante ko. Sodom, may kapyot, takpan ko na. Bahala na. Dali na, oy. Hindi mo lang ha. Ilibam na og. Kung nalimod niya, kitira. Ako na ipiti. Ha? Ako na lalagi. May sisiyo ko man ko. Sure ka? Giano na nakundaan. Sure ka? Oo, lagi. Salamat. Salamat sa paghatod, ha? Nawa ng labad si mo, oh? Nawa naman. Nakainom naman kong tambal. Sige. Sige, lakaw na. Kay makita na sa dunya kan lula din eh. Ay, sige. Soon na. Sige. Maodeng na dugay kag ulit kay nag-uyab-uyab ka pa ang bayhana ka, ha? Ay! Agay! Lula! Kasakit na akong bugan niya mong ikusila! Nang! O saan? Pauli na sa inyo! Huwag kami na pagbalik din ha? Dili ko musugot nga mag-uyab-uyab na ning akong apo. Labi pa kung samara ni mo! Lula! Dili, matikan. Agay la! Nang! Kasakit sa kong bugan niya Nang! mong gibira! Ayaw nagpira ang buhok ni Amy. Nang! Hoy! Pauli na! Kawag kay labot din he! Pauli! Oh. O saban, mauto yung mong uyabon nga kagkatuka sa parehas ni mo. Daghana mo! Musanay mo! La, di ba man mi uyab good? Migura mang migod. Siguro duha na imi ha. Kay dili ko musugot nga parehas sa atong tawhana ang imong mapares. Gusto ko mahaw-as kas kalisod. Nakasabot ka? Ola. Nay, Oh, pamin ako. kaloyan ka sa Diyos, anak. Nadugay ka man lagi. Nahatag ba ni Jeannie ang imong bawon ganina? Giapas man gud unta ta ka, pero dali ka bang nawa sa kong pananaw. Ay nalagani kay may hapit din sa ato si Jeannie. Ay tay pa. Hoy. Nausa man ang naong ni mong mura mo nagikumot sa agda. Ha? Anak.
May problema ka? Wa man, Nay. Ako pa ba imong bakakanak? Nakainabi kay kundi mo, Dib. Kung problema na sa eskwelahan, mga bayranan, mapangitaan ko na nagpaagi. Ano ka kuul na, good? Ha? Makitaan na bagay ng kwarta, nak. Pili ba imong gikinahanglan? Unsa may project ninyo, ha? Dili man, Nay. Wa may project. O, kung baon-aon sa mandi ay, sultihi ko. Kasi pag may ikatabang is nanay. Dili ka masuko, Nay. Masuko ko. Wapagani ko mahibawag unsa na. Nay, di ba may kaya man ang akong amahan? Pero nganong nag-antos man ta, Nay? Nganong dili man ta mangayo og tabang niya aron mo asinso sabta? Aron dili na ko ayran sa uban tungod lang kay lisod ko kahimtang. Maor ba din ay hinungdan? Nay, Dave, mahawas ta ining atong kalisod sa kaugalingon natong paningkamot. pero kung makatabang nato ang akong amahan, nganon dili man ta mudu niya. Tungod kay dili pahimo. Dugay na ka nang gikalimtan, Dave. Gikalimtan o dugay na nimo siyang gitalikdan? Tungod kay mao nay angay. Wa man lang masayod ang akong tatay nga naade ko. Nga may usa ka Dave di siya nga anak. Di Di nimo. na kinahanglan masayod siya. Igo nang nahibaw ka nga may amahan ka. O dili kay sabar ka sa kauhong nga kalit ka mitubo sa yuta. Nay, Di ta mangayo sa panabang. Nakadungog ka? Mabuhi ta ka. Bisag wa ang iyang tabang. Tiban ina. may mo ba masayod ko bisan sa iyalang panganay? Damian, mo diyangan. Mayo kahintang, inila ang ilang pamilya. Iyang apelido. Ang sama iyang apelido. Wa, Di man mahimo nga way apelido ang ako aman, Nay. kung di ka gusto makikuban ako, sige. Sultihan ta kasyang kompleto nga ngan o apelido. Nay, Imi, di ba ka muli? Dilap ka? Dili pa, may tiwasan pa ko. Sige. Una lang, Mi. Sige, amping mo. Bye-bye. Pila ng adlaw mo na siya mo sabay na ako paingon din sa eskwelahan o pauli sa ako. Nahadlo ka siya ni Lola. Di kasab-an na ba siya ni Lola sa miaki? Ako na lang kayo mo adto niya sa pikas room, no? Ay, bahala na. Adtuon ako siya. May uli na dahil siya? Oh, kanina ra. Pagpamuhi na mo, uli din siya. Kinsa may ang kauban? Si Dini. Mao pa? Sige, salamat. Sila si Jenny ang nag-upan. Gibiyaan na sab ko niya tungod ni Jenny. Uy. Salty na pa. saan sa ba? Siya, uy. Best friend pa ako nimo, ha? Salty na ako nga, no. Unsay nga no? Nga nung wa mo mag-uban ni Emmy ba? Last week pa tong last ko nga nakakita ninyo nga nag-uban. Maayuhag ko ni mong memory. Siyempre, ako pa. Uy, nga no ba? Basta, Basta ba, uy? Nga no ba? suko yang lola. Di siya masugot na magkauyab ni Amy kay parehas sa ekonomi nga pobre. Ha? Kuya, wag wait. Kamata pobre ko sa iyang lula. Mao nga ako lasang likayan si Amy sa pagkakaroon. Oh, may noin. Ha? Kay, di man sab kihapon mo mahappy kung sugton ka ni Emmy, unya uway gusto iyang lula nimo. May pag ako. Ha? May pa ka? Kay, nganom de eh. Ayaw ko ina nga nakagusto ka na ko dyan.
Nakagusto ka na ko? Unsa? Hala. Hala, may puwa. Hala, nasuko ka? Joke raw eh. Okay. Oh. Hoy, nasuko ka? Joke raw gani. Wata ko ba? Wata ko eh. Dali, masuko eh. Puro magkakaroon pa na ako eh. Sorry na god. Bahala ka. Bahala day ko ha. Ay, Dave, unsa ba? Ibutang ko ba? Ayaw ko ang saan ba? Suko ka. Ay! Suko ka. Hoy! Suko na Oh ka. no! Day ka. Ibutang ko ba? Ibutang ko ba? Usang mo diya, ha? Pa, tabang ba si Dave? Ay, gialsa na sad ko! Bahala na. Doon lang ko sa ilahang, Dave. Ako siya pangutanon ko. Oh. Pa! Wala ko ni si Dave. Pa, dili ko ibutang. Isang sabay. Yes. Ano ba hala mo niya? Si Jenny. Bayain niyo mga Malipayan ko. pagkabangan sa ilong ninyo. Sige na, Dave. Ibutang ko ba? Samtang ako. Ako diri na balaka na kaayo ko. Nasuko pa siya sa iyang napatigi ka ni Lula. Unya di ay. Pagkakon ka, Dave. May pahuwat-huwat pa ka 10 to 30 years. Pero di ay. Bahala ka. Dili na ko nimo. Kung di ka na ako, di ko mamugos. Di ay. Sige. Di ka ko ni mo ibutang, ha? Di ka ko ni mo Ibutang lagi ibutang. ka. Pero lahos na sa inyong baril. Tuo kag may mulaban nimo. Wa no? Way mulaban nimo. Ang iyong papa di mulaban nimo. Labanay di mo, ha? Kamu na lang ang mahanog anak ko, no, be? Doon na lang to sa inyong baril. Sige na ba? Dili sa luyo sa inyong bahay. Gara, Gara, Jud. Mabasta na ako uniform. Sa banduog ma. Labahan nimo. Dili, oy, kapoy. Di anak tas tungod. Oy. Hala, puno ang inyong baril. Ayaw, ha? Ayaw ba, Dave? Siyap ka ka! Agay! Sakit! Di mo kipago ka baga, agay! Sorry ni Dud. Sakit gani. Midot, yun. Tarong ba? Sorry, pagkita ko ng kupi. Ay, na lang. Humanahin ulit mo paak. Kita, eh. Hala, niluta. Good. Murag na samad. Sa kakusog ato pagkapaaka, samad yun. Ay. Sumang pagkapapa ni mo. Ayaw pa. Mas pinangga pa kang papakay na ako. Mabunalan unya ko. Ha? Bunalan ka pa nga kabaw ka naman? Mulaban gani na nimo. Bibi, dali atong tambalan ng imong abaga. Dali dayon. Hindi ko. Luod ako. Luod. Gitiwasan. Ay, sige, Narti. Dali na. Tambalan akong imong abaga. Dali na. Ay. Hapdos. Kabayot sad nimo, oy, para alkohol, agay dayon. Sa to? Bayot ko? Oo, kay talawan mang kaghapdos. Kung talawan rin, bayot tayo. Oh. Bayot tayo? Ha? Nganong gikupta ni mong akong naong Dave. Gitutukan ko ni mo. Ngano, uy. Buhin na lang akong naong ba. Gwapa ka. Hindot man di kag mata kung tutukan. Kuha ang tanay mo ay kasbe. Ayaw ba? Kana. Ayaw lagi. Puyo ba? Buhin ako na lang akong naong ba. Yutsap kag ilong. Hindot kag purma sa naong. Huwag kang imong lips. Mitutok si Maya sa kong kapil. Isabol. Dave. Nindot agkan. Dave. Unsa naman mo din eh, ha? Gipa ako si mong anak na ay. Tanawar agad na eh. Nasama na akong bukton. Uy, Jimmy, tamaan ka. Nusan nairo na ka. Pa. Baya. Pahala ka niya eh. Uy, unsa man to? Ay. Jin. Baya ning baraka asa ka, oy. Ikaw pa'y nagkasa, ikaw pa'y masuko.
Uy, una-una ning anak kag kasuko ay. Naunahan ko na. Karon ka lang. Okay ra to na ay. Joke ra to. Kay ba ko? Bangyag sa ilong. Basta ha. Ikaw ba yung bahalang mo bantay anang akong daga kung wa ko ha? Ako nang iintriga ba yan mo? Pero, do, graduate sa gyud mo do. Aron dili mo magkalisod. Noy, unsa ko na? Ular ka ba kong Manila? Huh? Adto na kuma-assign dito. Walay laki din hisbay. Mao nga do, isalig ko ng imong best friend nimo. Noy. Papasa to eh. Ano ni apot pamanggit ka pa, oy? Wrong timing kaya niyang pakapot. Kamay na lang unta kaayo. Ipaduol na ang naw ni Dave na ako. Ingon siya, gwapa ko. Nindot kong mata. Talitiyo nga akong ilong. Ug kisapol lang akong lips. Ayaw sa ka diha. Patay, kawas gid akong tingog na. Hello. Suko kitog samot na ko rin. Isumbong pag itong Dave to. Pero, kisan ko niya. Gusto ko niyang kisan. Kigapahan siya na ako. Kalain sa kong kibati. Kaihion hinuon ko ganinag kalit. May gani kay wala ko mabuhi ang akong ihi. Kauwaw ka no kung nahitabo pa nga nakaihi ko. Uy, murag nalimbawot pa nga akong balibuhang tutruin. Huwagit ko magdahong na isulti to ni Dave kaganina. Gosh, kanahitabo pa. Nakasaway na unta kong first kiss. Ug si Dave pag-yun. Kung mao, tiliday imposible nga makagusto sa siya na ako. Finally, nakita na gyud ko niya. Bagay sa ilong. May ilaga ba? Sorry! Si Mana na nga may mag-uban ni Amy. Lain na sa kong gibati, eh. Mura maghawang kayo. Kipaning kamutan ako nga malikayan siya, pero paling kamutan ako makontento na lang nga makita siya gikan sa layo. Wala siya may baho. Galantaw na ako siya gikan sa layo. Nga mag-atang ko niya sa eskina araw lang nga makita na ako siya maglakaw. Gimingaw naman ko niya eh. Mura masakit man ko sa kasing-kasing ini kalakiha kung ako panimpugngan. Bahala na. Ato na ko sa ilang tindahan. Bisan di lang gihapon ko magpaduol. Makita lang ako siya gikan sa layo. Magtungang gabi na. Hapit na siya manira sa ilang tindahan karon. Pagdali ko. Oh, si nanay. Nagbata pa. Siga pa pikas kwarto. Maghinay lang ko. Hinayon ako gabi ang pultahan. Aron nga dili ko masakpan. Nagsiguro ko nga dili ko niya tugtan nga mugawas ko makitaan ko. Niya nagikudool silang tindahan ni Amy. Dala siya. Timing kayo. Maugi iyang pagpanira silang tindahan. Huwag na siya sa gawas. Nanghipos silang tinda aron isod. Ako siyang sisitan. Dali, dihag panirain eh. Hindi kahuman, katuog na dayon. Naang yung lula. May nalagani kay huwag ko makapadayon sa pagsitsit.
Masakpan unta ko. Magkasaba na sa unta si Amy. Miso na si Juana. Ganina ragid unta ko ang ayaman ni Rapa. Kaganina pa namingaw. Pero di man musugot si Lola. Kaya namasin pa siya nga may mamalit. Kung gapiin aron, may mamalit pa. O, panagsa naman lang kaayong mamalit kung gapi. Gawas na lang kung may mag-inom. Isod na yan ako mga tinda para makapahaway na ako. Amy. Oh. Amy. Amy. Nagusam ka din eh. Di na kini kaganahan nga makakita na ako. Ikaw rin, wala na magpakita na ako. Gisuwayan lang ako nga dili magpadul ni mo. Kaya nga naman, kata mo na si Jenny. Ha? Kami? Ano magkakami man? Kung ano dili man. Sweet man kay mo kaganina. Gialsa pa ni mo siya dito tungod sa ila. Nakakita ka? Kita. Dito ka? Dito. Misi man ka. Tuo kag nalipay ko. Buti pasabot nga gimingaw sa kanako. Mingaw sad. Pero, nga naman kailain. Mao nga. Imo kong gihakan. Ayaw say pa og sunda ang bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris anino sa kagahapon. Daghang kayong salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw og advance Happy New Year kaninyong tanan.